time just drifts away. And as I look back on the years, memories of happiness and bitter tears. Through it all there was a common thread that cannot be ignored. You were there, teaching me to be your servant, Lord. All along, your hand has been guiding me, shaping my life to be a beautiful song. All along, you've led me through the things that you knew would make me strong. Your love has been there all along. Every joy and pain, Ilong press. Ilong press ng mic. Ilong press ng now I realize that I was not alone. The changing seasons of my life were not left after chance. Lord, I know you are working to fulfill your plans. All along, your hand has been guiding me, shaping my life to be a beautiful song. All along, you've led me through the things that you knew would make me strong. Your love has been there all along. Tomorrow when I turn around and I look back at today, I will understand your purpose and my thankful heart will say, all along, your hand has been guiding me, shaping my life to be a beautiful song. All along, you led me through the things that you knew would make me strong. Your love has been there all along. Your love has been there all along. Amen. Amen. Tinuod ang ilahang gikanta. May part ito silang gikanta nga nagsulti nga unsang ginabuhat sa Ginoo bano it makes us strong. Amen. Say na mga nabay mga ginalihok ang Ginoo di sa atong kinabuhi nga dili taganahan. Pero makapalig-on siya sa atoa. Usa na mga higala ang pag-allow niya og mga trials no nga moabot sa ato ang kinabuhi. We may not understand all the trials that we face, but know this mga higala ang outcome ana tanan kay kuan good maayo. Kay part man na siya no sa kuan plano sa Ginoo para sa ato ang kinabuhi. Amen. So thank you ladies sa inyong special kung na-bless mo sa ilang gikanta say amen. Na ako'y hangyo sa atong tanan palihog ta sa pagtindog o atong abrihan ang atong mga Biblia diri sa Job chapter 2. Magbasa ta dinhi sa Job chapter 2. Magsugod ta og basa sa bersikulo 9.
Unya, basahon po nato ang bersikulo 10. Job chapter 2, sugod sa bersikulo 9. O basahon po nato apil ang bersikulo 10. Kung naa mo diha, say amen. Ang pulong sa Ginoo nagsulti dinhi sa ato. Then said his wife unto him, Dost thou still retain thine integrity? Curse God and die. But he said unto her, Thou speakest as one of the foolish women speaketh. What? Shall we receive good at the hand of God, and shall we not receive evil? In all this did not Job sin with his lips. Before tanin nyo mag-ampo, basahon sa nako sa Bisaya. Nagingon dinhi ang pulong sa Dios sa bersikulo 9. Unya miingon ang iyang asawa ngadto kaniya, Ikaw ba sa gihapon maghupot sa imong kaligdong? Tungluha ang Dios og kamatay. Apan siya miingon ngadto kaniya, Ikaw nagasulti ingon sa usa sa buangon nga mga babahing nagasulti. Unsa? Mudawat lang ba kita og maayo diha sa kamot sa Ginoo? Og dili ba kita mudawat sa dautan? Diha niining tanan si Job wala nakasala pinaagi sa iyang mga ngabil. Magampo kita mga igsoon, let's bow our heads and let's pray. Father in heaven, we thank you once again for giving us this time to worship you in spirit and in truth. Pinaagi Lord sa pagpaminaw sa imong pulong. Amahan, nagaampo mi nga ubani mi Ginoo sa oras sa amo ang pagpaminaw ug pun-ami sa imuhang balaan nga espiritu. Lord, nagaampo ko Ginoo nga ikaw maglihok sa imong mga katawhan ug pinaagi aning mensahe nimo Lord, mahayagan ang ilang mga hunahuna ug makabaton sila og kadasig diha sa ilahang kinabuhi. Gamita ko Ginoo nga magdala sa imong pulong, puna ako sa balaan nga espiritu. Amahan among itugyan ang nabilin nga oras karon diha sa imo ug kami Lord masaligon nga ikaw Lord ang mapataas ug ang makadawat sa himaya. Lord God, kining tanan among ginaampo ginapasalamatan sa pangalan ni Hesukristo nga among Ginoo among manluluwas. Amen. Salamat ug pwede na mo maglingkod. Ang mensahe nato karong hapon kay faith that endures through the storm. Sa Bisaya pa, pagtuo nga mubarog sa taliwala sa bagyo. Or pagtuo nga dili matarog bisan sa pagsulay. Importante mga igsoon, no? It requires strong faith nga dili ka matarog, dili ma-shaken, no? Ang imuhang pagtuo, ang imong kinabuhi mga igsoon. Sa panahon nga ikaw sulayan ka, kay daghan sa mga tao manggod karon or Kristohanon nga sa panahon nga sulayan sila, diha sila matarog, diha mawala ang ilahang kaligdong, ang ilang pagkamatinumanon, o ang ilahang dedication sa Ginoo. Si Job mga higala, usa siya kamataro nga tawo, ipanalanginan siya pag-ayo sa Dios, but he was severely tested. Makita ninyo sa iyang kinabuhi, basahon pala ninyo ang kapitulo 1, makita ninyo kung unsa kagrabe ang mga pagsulay nga naatubang ni Job. Human nga nawala ang tanang kabtangan diha sa iya, kauban ang iyang mga anak, pulo to kabuk iyang mga anak, nangamatay tanan, ug bisan pa ang iyang kahimsog, no? Mingon ang iyang asawa sa iya diri sa bersikulo 9 sa Job kapitulo 2 nga isalikway na lang kuno niya ang Ginoo ug mamatay siya. Apan matud pa ni Job mga higala sa iyang giingon, gitubag niya ang iyang asawa sa bersikulo 10. Giingnan niya iyang asawa, unsa mo dawat lang bata ug maayo sa kamot sa Dios? Ug dili ba kita mudawat sa dautan? Shall we receive good at the hand of God, and shall we not receive evil?
Usa kini ka mga pulo nga puno sa kaalam ug makita ni may gala nga samtang si Job nagistorya ani or nagistorya ani sa iyang asawa, makita ninyo nga si Job naagi pagsalig sa Ginoo. Karong hapon mga higala na ay mga pipila ka mga butang nga ato ang pamalandungan gikan ani nga bersikulo sa Job kapitulo 2 sa bersikulo 10. Una sa tanan ang panahon sa panalangin ug ang panahon sa pagsulay. Whether mga igsoon mututag sa dili, kitang tanan diri patilawon man gyud ta sa Ginoo og panalangin. Everyone here is blessed by God. Amen. Season na, part na sa season sa ato ang kinabuhi. Pero kinahanglan po nato masabtan nga kanang dili pod sa tanang panahon nga kita mga higala no kanang kuanon ta kaning tagaan ta sa Ginoo mga dagko nga mga panalangin. Naay mga panahon pod mga higala sa atong kinabuhi nga sulayan pod ta sa Ginoo. And muto man kag sa dili may higala ang kaning pagsulay even though pait siya o lisod siya o bugat siya nga dawato nato sa atong kinabuhi, ang kaning mga pagsulay panalangin po ni siya sa atong kinabuhi. Sa unang kapitulo sa Job, makita nato nga si Job usa ka buutan nga tawo, matarong siya, Dios non, relihiyoso, ug usa ka tawo nga nay kahadlok sa Ginoo. Aduna siya dako nga panalangin, daghan kay siya mga anak, daghan siya kabtangan, ug taas kay siya respeto dito sa ilahang komunidad mga igsoon. Apan pagkahuman sa tanang kalipay, misunod ang dakong pagsulay. Misunod ang dakong kadaot. Diha gyud nato mga higala ba no masabtan nga ang kaning mga material blessings no nga ato ang naangkon diri sa yuta dili gid na siya matawag nga permanente. Dili na siya magpabilin nga kanunay sa atoa. Si Job ang gani mga igsoon makita nato ba no nga perti na niya kadato, well respected kayo siya. Siguro daghang mga tao sa iyang kapanahona nakauna-una nga di na gyud siguro ni mapobre si Job, pero there came a time in his life mga higala nga napobre gyud si Job. Amen. Naglisod siya. Nakita mabasa nato na dinhi sa Biblia. Human sa tanang kalipay ang ningsunod sa iyahang kinabuhi dakong kadaot. Nangamatay ang iyang anak, nawala ang iyang mga kabtangan ug hasta ang iyahang panglawas nawala. Ang pangutana, unsa man ang imong buhaton kung ang mga butang nga imong gihuptan kalit nga kwaon sa imo? Kay usay mao mo gani pagsulay. Tagaan ta sa Ginoo, unya tanawon ta sa Ginoo, unya malipay magtanaw ang Ginoo sa tuwa nga gi-enjoy nato ang iyang blessing. Pero usahay ba no naay mga panahon gid biya ba no nga imbargohon sa Ginoo unsa tong iyang gihatag sa tuwa. Dili tungod kay imbargohon niya hangtod sa hangtod nga dili na niya ibalik, pero sa katuyuan nga sulayan ta niya. Nakita nato na ba no kang Abraham, si Abraham ug si Sarah wala sila'y anak. Barren mga igsoon, baog si Sarah. Ingon na. Pero milagruhan sila sa Ginoo, gitagaan sila anak sa Ginoo. So ilahang gi-cherish ang katong ilang anak nga si Isaac mga igala. No? Grabe ilang kalipay, lingaw kayo sila, enjoy kayo sila mga igala sa blessing gihatag sa Ginoo diha sa ila. Apan miabot gyapon ang panahon nga gisulayan si Abraham sa Ginoo by telling Abraham, dalhang imong anak dito sa bukid ug ihalad siya sa ako. So pangayoon balik sa Ginoo, not because mga higala nga kanang tanggalan ta kanang kuan tag kalipay sa Ginoo, pero ang usahay manggod kani mga yunani nga mga panghitabo sa kinabuhi nato sa mga nga experience ato sa atong kinamigala, ang katuyuan ani aron sulayan lang ta sa Ginoo. Parehas kay Job may gala. What if kung ang mga butang nga imo ang nadawat sa Ginoo may gala kwaon sa Ginoo sa imuha? Unsa kaha ang imuhang respond? Unsa kaha ang mga pulong nga mugawas sa imuhang baba?
or unsa ka ha ang imuhang reaction. Pag na live pag natay panalangin, dali ra kayo ta muingon og hallelujah, di ba? Dali kayo nato simbahon ang Ginoo, dali kayo nato siya daygon kung maayo ang atong kahimtang. Pero unsa ka ha ang atong mga pulong kung grabe na ang atong pagsulay? Kung moabot ang pagsulay diha sa imong kinabuhi, makasinggit pa bagyapon ka og hallelujah sa Ginoo? Makadayeg pa bagyapon ka sa Ginoo? Makasulti pa bagyapon kag mga maayo nga mga pulong bahin sa Ginoo? Kay sa ato abanong na matikdan bitaw mga igsono, dili biya ingon ani ang makita nato sa uban nga mga tao. Dawaton ng banato ang maayo gikan sa kamot sa Dios ug dili nato dawaton ang dautan. Mao na ang giingon ni Job sa iyang asawa. Ang Ginoo, mga igsoon, mao ni nagdumala sa tanang panahon. Panalangin man o kasakit, siya ang nagdumala. Sovereign manggod ang Ginoo sa tanan, mga igsoon. Una, kung naa siya ihatag sa imuha nga atubangon nimo, wa jud tay mabuhat ana kay mao man na ang iyang kagustuhan. So ang ato adira may gala, dawato nato kung unsay mga hagit nga ihatag sa Ginoo sa atoa. But notice may gala nga kung naamang gani moabot nga mga hagit diya sa imong kinabuhi, dili man ka biyaan o pasagdahan pod sa Ginoo. Si Job nagtudlo nato nga ang Ginoo dili lang Dios sa panahon nga maayo ang dagan sa atong kinabuhi. Siya ang Dios gihapon bisan sa atong kasakit. Busa kita sa mga katawhan niya magbaton ta og pagsalig sa Ginoo. Amen? Ang tinuod nga pagtuo mudawat sa panalangin o pagsulay. Kung ikaw panalanginan ka, dawata. Kung ikaw sulayan ka, dawata. Dili pwede panalangin lang ang dawato nato. O dili nato dawaton ang mga pagsulay. Dawato nato ang duha kay nasayod kita nga adunay tuyo ang Ginoo sa tanan. Amen? Ikaduha, ang pagsaway ni Job sa pulong sa iyang asawa. Gisaway man ni Job, di ba no? Ang pulong sa iyang asawa. Giingnan ni Job ang iyang asawa, nagistorya kasama sa usa ka buang nga babae. Ngano man nga giingnan ni Job ang iyang asawa ni, dili but pasabot nga giinsulto niya ang iyang asawa, apan iya lang kining gipahinumduman nga dili niya tugutan. Nga ang kasakit maoy mohimo niya sa pagduda sa Ginoo. Kay dinhi man gud mga igala nagdoubt ang asawa ni Job sa Ginoo. Now, out of desperation and discouragement, she told her husband, giingnan niya iyambana, tungluha ang Ginoo og kamatay. Bunga na siya mga igala sa stress. Bunga na siya sa discouragement. Kaya usahay pag kita ma-discourage ta, makasulti gid biatag mga pulo nga dili angay nato isulti. Usahay makahuna-huna tag mga butang nga dili maayo. Out of discouragement mga igala. Sa tinuod lang, ang kining mga kasakit, makaapekto man gid siya sa atong hunahunag kasing-kasing. Amen? Nagtuko, walay usa nato dinhi nga dili maapektuhan sa mga kasakit. Usa nga maapektuhan na natong hunahuna o kini ato ang kasing-kasing. Bisan akong papa, for more than 1 year may igala ba no, naapektuhan ang iyang mind o ang iyang emotion niya tungod sa pagkamatay sa ako ang igsoon nako. So maapektuhan gid ta. Ang kasakit usahay muhatod nato sa pangutana, asa naman ang Ginoo. Daghang mga tao nga tungod mga igala sa kasakit nga ilang natagamtaman diya sa ilang kinabuhi, nakapangutana gid sila, asa naman ang Ginoo. Kung tinuod na Ginoo ngano man nga naingon ani ni karon, nganong naamay mga kasamok, nganong namatay man ni, nganong naingunani man ni among pamilya, nganong man nga nalugi na mi karon, nganong man na bankrupt man, nganong natanggal ko sa trabaho, nganong man nga ingunani nahitabo sa among pamilya, nganong man nga nagkasakit ko, daghan kay tag mga pangutana mga igala.
Unya mangutana dayon ta asa man ang Ginoo. Pananglitan mga igsoon no, naay usa ka tawo nga dawadag trabaho ug sa samang higayon namatay pod ang iyang ginikanan. Naay mga uban nga ang ilahang isultian na asa naman ang Ginoo. Pero ang tinuod nga pagtuo moingon siya, Ginoo, nasakitan tuod ko pero magsalig gihapon ko sa imo. Ingon ana ang mga pulong nga minggawas sa baba ni Job. Nga tuod nasakitan siya tungod sa nahitabo sa ilang pamilya apan ang iyang pagsalig sa Dios wala nawala. Giingnan ni Job ang asawa, nagsulti kasamas sa usa ka buang nga babae. Again, wala gibadlong ni Job ang iyang asawa sa kasuko. Apan iyang gipahinumduman ang iyang asawa sa kamatuoran. Nga sa atong kinabuhi dinhi sa yuta, dili lang gyud puro mga maayo ang atong madawat, pero naagi mga kasakit ug kalisod. O kinahanglan tudluan jud nato ang atong kaugalingon sa pagdawat niini kay mao jud ni ang kamatuoran bahin sa atong kinabuhi dinhi sa yuta. Dili pwede dili gyud kanang permi nga hayahay ta. No? Magatubang gyud tag kalisod. Usay magnauna ta mahigala nga, natay trabaho ron, bag-o lang ta na promote. Unya usay magunaon na ta nga magpadayon na ning ingunani nato. Usay mahigala ba no sulayan gid pud ta sa Ginoo. Sulayan ta sa Ginoo na mga panahon nga kwaon niya atong trabaho for the meantime. For temporary temporarily kwaon niya ato ang trabaho just to test us mga higala. But know this, kung dili ka mawadag pagsalig sa Ginoo, mas greater ang blessing nga ihatag sa Ginoo sa imuha. Amen? Kung muabot man ang kasakit o pagsulay, kay balo mo, bantayan, ang atong buhaton, bantayan lang dyan nato ang ato ang kasing-kasing. Bantayan po nato mga higala ang atong baba, nga dili nato mainsulto ang Ginoo. Nga kita magduha-duha sa iyang kaayo sa atong kinabuhi. Kay maayo man o dili ang atong atubangon sa kinabuhi, ang Dios na ay plano sa atong kinabuhi, ang Dios nagapabilin gihapon nga maayo. Amen? Ang pagkabuang dinhing galing di ba gingon ni Job sa iyang asawa nga nagistorya kasama sa usa ka buang. Ang pagkabuang diri mahigala nagpasabot pagsulti nga walay pagtahod sa Ginoo. Kay kani nga panahon man gud murag wala gi respeto sa asawa ni Job ang Ginoo. Giingnan niya tong luha ang Ginoo. Mao na si Job nagsulti sa iyang asawa, nagstorya kasama sa usa ka buang nga tao. Bantayan nato nga pag masakitan ta, pag natay atubangon nga mga pagsulay, dili nato tunglohon ang Ginoo. Sa panahon sa kasakit, ang atong pulong nagpadayag sa sulod sa atong kasing-kasing. Magamping ta sa pagsulti. Amen? Magpuyo diha sa pagtuo. Sa imong kinabuhi, paglakaw o pagpuyo diha sa pagtuo. Amen? Ikatulo. Gingon ni Job, balik ta sa tuang text sa Job Kapitulo 2, versikulo 10. Ang pulong sa Dios nagingon din sa ato. Baliko na tug basa mga higala. The Bible says in verse number 10, But he said unto her, Thou speakest as one of the foolish women speaketh. What? Shall we receive good at the hand of God, and shall we not receive evil? Ikatulo, pag-angkon ni Job sa Ginoo bisan sa kasakit. Gingon ni Job, shall we receive good at the hand of God, and shall we not receive evil? Si Job nakasabot nga ang Ginoo dili lang provider sa panalangin, kundi sovereign siya sa panahon sa kasakit. Labaw gihapon siya. So unsa maning mga kasakit nato karon may gala, remind yourself, God is still sovereign. Wala niya gingon nga ang Dios mo hinungdan sa dautan.
Apan ang iyang pagsabot mao nga kung musalig ta sa Dios sa maayo, kinahanglan musalig gihapon ta sa iya sa dautan. Dali lamang gud kay musalig sa Ginoo kung maayo ang atong kahimtang. Pero challenging kayo ang pagsalig sa Ginoo kung naay mga dautan nga mahitabo sa atong kinabuhi. Ang pagtuo nga mutuo lang sa Ginoo kung panalanginan ka, higala sultihan ta mo dili na lig-on nga pagtuo. Kanang mutuo lang ka sa Ginoo ba panahon nga panalanginan ka, dili na lig-on nga pagtuo. Ang tinuod nga pagtuo nagapadayon bisan pa sa kasakit. Mao nay lig-on nga pagtuo. Na may uban nga makita nato no nga mga Kristohanon nga pag panalanginan sila diha lang sila aktibo og init mga lagad sa Ginoo. Pero sa diha nga sulayan sila sa Ginoo naay mga kasakit nga ningabot sa ilang kinabuhi, moabot sa ilang kinabuhi mga higala ba no, mawala sila sa pagpangalagad, mawala sila sa pagsimba, mawala sila diha sa simbahan. But pasabot ana dili lig-on ang ilahang pagtuo. Kay ang lig-on nga pagtuo bisan pa nay bagyo nga moabot diha sa iyang kinabuhi o na may kusog kayong hangin nga mubangga sa iyaha, magpabilin gyapon siya nga mubarog. Kay nganuman nakagamot ang iyahang pagtuo diha sa pulong sa Dios. Amen. Bisan pa sa kasakit, nagpabilin si Job nga matinud-anon. Wala niya giakusahan ng Ginoo. Tinuod nga nagantos siya pero tinuod sa mga higala ang iyang pagtuo. Ikaw kahaigsoon, tinuod ka ang imong pagtuo? Unsa ang imuhang ginaantusan karon? Higala, diha makita sa panahon nga magantos ka kung tinuod ba ang imong pagtuo o dili. Kay nganuman kung tinuod ang pagtuo, mulahutay ka. Pero kung dili tinuod ang imong pagtuo, muundang ka. Ang tinuod nga pagtuo makita dili lang sa panahon nga sayon ang kinabuhi. Apan ilabi na sa panahon sa krisis o pagsulay. Nagpasalamat gani ko sa Ginoo sa uban ninyo diri kay sa mga butang nga inyohang gi-share sa ako nga inyong giatubang karon diha sa inyong kinabuhi. Nagpabilin gihapon mo o nagpadayon gihapon mo. Usa na katimailhan nga tinuod ang imong pagtuo sa Ginoo. Ikaupat mga igsoon, hapit na tamahuman, si Job wala makasala sa iyang pulong. The Bible says, balik ta sa tuang text sa Job chapter 2 in verse number 10. Nagingon diri ang pulong sa Dios sa ato sa bersikulo 10. The Bible says, "But he said unto her, Thou speakest as one of the foolish women speaketh. What? Shall we receive good at the hand of God? And shall we not receive evil?" Tanawa ang sunod nga mga pulong. "In all this did not Job sin with his lips." Wala siya makasala pinaagi sa iyang mga pulong. In other words, may gala, bisan nga naay giatubang nga kasakit si Job, wala siya nagreklamo. Wala siya nagpakasala sa iyang baba. Bisan sa iyang kakapoy o kasakit, wala siya nakasala. Sa panahon karon dali ra kayo ang mga tao musultig mga pulong nga puno sa pagdumot. Dali kayo ang mga tao karon magsultig mga pulong nga naay kalagot. Labi na kung na sila mga problema. You know what? Bantayi ang imong pulong sa panahon nga magatubang ka o kasakit. Bisan pa mga higala, nagsakit ka o nasakitan ka, ayaw tuguti nga ang imong baba mugula og pulong nga nagpasipala sa Ginoo. Bantayan nimo nga dili ka maka-blaspheme sa Ginoo.
sama sa gibuhat sa asawa ni Job, giingnan niya si Job, curse God and die. Amen? Ang katapusan nato nga punto karong hapon, unsa may mga practical nga application para sa ato karon? Unsay mga practical nga application nga pwede nato magamit sa atong kinabuhi karon bahin aning kamatuoran nga ato ang gitun-an karong hapon mga higala. Una sa tanan, ayaw pagduda sa Ginoo sa panahon sa kasakit. Don't doubt God sa panahon nga ikaw magsakit ka. Either matanggal ka sa trabaho, mabankrupt ang imong negosyo, mamatyan mo, or unsa man na nga kasakit mga higala. Amen? Ayaw pagduda sa Ginoo sa panahon sa kasakit. Ang pagsulay dili pasabot nga gibiyaan ka sa Dios. Usahay gipaagi lang ta sa kalayo aron mas mapalig-on ta. Kana ang katuyuan sa pagsulay. Ikaduha, ayaw pagdahom nga walay kasakit sa kinabuhi. Ayaw gyud pagdahom nga walay kasakit sa kinabuhi. Kay balo ba mo bisan ang mga faithful nga tao sa Ginoo sa Biblia na ay mga kasakit nga giatubang. Dili ta magunahuna nga dili nato ni atubangon. Walay usa nato dinhi exempted sa mga kasakit. Palihog basaw nato ang usa ka verse sa Job chapter I believe that's chapter 5. Ngunya dirita sa versikulo 7. Palihog ko dear sa verse number 7. The Bible says, "Yet man is born unto trouble, as the sparks fly upward." Nagingon ang Bible, apan ang tao gihimugso ngadto sa kasamok. We are born unto trouble. So as long as we are here in this world, we will face trouble. Walay usa nato dinhi dili magatubang og problema. Dili magatubag mga kasakit. Tanan nato dinhi, babae, lalaki, bata, tigulang, teenager, adult, unsa man ka, basta tao ka, naa kay atubangon nga kasakit. We are born for it. Amen? Ikatulo, salig sa mas dako nga planos sa Ginoo. Salig sa mas dako nga planos sa Ginoo. Bisan kung dili nimo masabtan karon, salig lang gihapon sa Ginoo mga higala. Usayo na kita mangutana tanong sa atong kaugalingon ngano man nainani ka nga problema oy. You know what? Don't figure it out mga igsoon. Okay? Dili nimo ma-figure out na, di nimo masabtan nganong nagakahitabo ang kaning mga panghitabo mga higala. Nganong kaning mga problema, kaning mga kalisod, ingonani, kaning kamatayon ni abot ni siya sa imuha, ingonana, ayaw. Mabuang ka, magsigi og mabuang ka, sige og kanang figure out mga higala nganong ni abot na sila sa imuha. Muabot gyud na sila sa imuha. Ang imuha na lang sigurong sabton di abano nga naay dako nga plano ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ug siya lang ang nahibaluan na. Amen? Have faith in God. Salig lang sa iya. Bisan di nimo masabtan. Amen? Ikaw pat, bantayi ang imong pulong sa panahon sa pagsulay. Okay, puna ang imong kasing-kasing sa pagtuo aron walay mugawas nga daotang pulong sa imong baba. Kung puno kag pagtuo diha sa imong kasing-kasing, maayo nga mga pulong ang mugawas sa imong baba. Nganong nay mga uban mahigala ba no ilang tungluhon ang Ginoo? Nganong nay mga uban mahigala ba no masuko sila sa Ginoo? Tungod kay kulang ang ilahang pagtuo sa Ginoo diha silang kasing-kasing. Pero kung na kay maayong pagtuo mga higala,
Dili man nimo matunglo ang Ginoo. Siguro makapangutana ta sa Ginoo, pero dili sa ingon nga giinsulto nimo ang gahom sa Ginoo. Amen? You know what? It's okay to question God. Amen? Pero dili ka nang paagi nga mura giinsulto nimo ang iyahang pagka-Dios. Kay bisan si Job mga igala, daghan biya siya mga pangutana sa Ginoo. But he was a man of faith. Pero nakapangutana gyapon siya sa Ginoo. Dili man sala mangutana sa Ginoo. Dili man pud natin mailahan nga wala kay pagtuo sa Ginoo. Naalang gid po yung mga pangutana nga dili dapat nimo ipangutana sa Ginoo kay insulto siya sa Ginoo. Amen. So mao ni siya ang ikalima, pagbaton og pagtuo nga dili lang pangpanalangin. Pagbaton og pagtuo nga dili lang pangpanalangin. Dili mga igsoon nga ikaw muto maayo kay kag pagtuo sa Ginoo kay gipanalanginan ka. Dili pagbaton og pagtuo nga dili lang pangpanalangin, dili angay nga ang atong pagtuo mulungtad lang kung maayo ang dagan sa atong kinabuhi. Kinahanglan andam ta mudawat og pagsulay. Amen. Isip kabahin sa atong spiritual nga paglakaw. Unsa na ta? Ikapito, letter F. Ikaw no ba? A, B, C, D, E, F. Okay. Ikaw nom, tabangi ang uban nga nagantos. Na-realize niyo, dili lang ikaw ang nay problema, dili lang ikaw ang nasakitan. Usay ba no, ingunana ang ginasulti sa yawa sa tuwa. Nga murag ikaw lang ang nagantos. Usay ka na ang ginahunghong sa yawa sa mga Kristohanon. Ikaw lang ang nagantos, dili ka pinangga sa Ginoo. Tanawa imong silingan, tanawa imong kauban simbahan, tanawa sila, happy sila, gipanalanginan sila. Ang pabor sa Ginoo na sila, sa imuha wala sa imuha ang Ginoo. Ingon na ang ginaingon sa yawa sa ato mga igala, di nato natuuhan. Hinumdumi mga igala nga, samtang nagantos ka, daghan pud sa mga tao nagantos sama nimo. Dili lang ikaw ang nagantos. Busa mga igala, importante nga despite of your pain, no, pag-minister gihapon, pagsilbi gihapon, pagserbisyo gihapon, tabangi ang uban nga nagantos. And you know what? I really appreciate your service for us kay I know na amoy mga pagsulay nga giatubang sa inyong kinabuhi, yet gi-extend gihapon ninyo ang inyong serbisyo sa amoa. And that's a blessing for me mga igsoon. Unya ako nagampo ko sa Ginoo, Lord, help me, give me strength. Kay bugat pa kay akong kasing-kasing, Lord. I don't know if I can make it this coming Sunday. But Lord, help me, give me grace. That's my prayer because I am the leader of the church. I need to stand in the pulpit and encourage your people. And thank God mga igala nga bisan sa ako ang kasakit karon ug sa ako ang kabugaton, nakahimo gyapon ko sa pagwali sa pulong sa Dios. And inguna na ang atong buhaton ba no, samtang nagadalatag mga kaugalingon nato nga mga kasakit, tabang punta sa uban kay dili lang man kita mga igala ang nagantos, tinabangay lang ta ninyo diri. Amen. Galatians chapter 6 verse 2 palihog ko. Nagingon ang Bible manggod din higala sa Galatians chapter 6 in verse number 2, bear ye one another's burdens and so fulfill the law of Christ. So mao ni siya mahigala ang unom kabuta nga kinahanglan nato buhaton sa ato ang kinabuhi. Amen? In conclusion sa atong mensahe, sa kinabuhi, muabot ang bagyo.
emotional, physical, financial, and spiritual. Naadyo'y bagyo nga moabot sa kinabuhi. Apan bisan pa, naaning mga butanga, ang Diyos magpabilin gihapon. Amen? Siya gihapon ang atong Diyos sa bukid, o siya pod ang Diyos nato sa valley. Amen? Ang pangutana, karong hapon, musalig ba gihapon ka kung kuhaon sa Ginoo ang tanang gihatag niya. Musalig ba gihapon mo? Si Ate Ruby, bag-o lang nahuman ang iyahang pagtanong, what if kung kana sulayan sa Ginoo, Ate Ruby, mga matay tanan? Salig ba gyapon sa Ginoo? Yes, amen. Praise the Lord po. Ang uban nato diri ba no, bag-o lang ta na promote, what if nga i-demote ta? Ang uban nato diri na trabaho, what if time will come, sulayan ka sa Ginoo, tanggalon ka sa trabaho? Or what if kamo nga kompleto karon na ay kwaon ang Ginoo nga membro sa inyong pamilya? Pareha sa amo karon. Akong ginauna ba nga usay ba no? Grabe good. If you walk in faith, may gala dili nimo mabati nga patay ang imong loved ones. Pero kung mugawas ka sa pagtuo, unya mugawas ang imong pagkatawhanon, ma-realize nimo, hala, patay naman dahil si Papa, no? Sulti si Kaykay dito ganina sa tanangaon, may nga, Kaykay ba to, si Potpot nga, wala na ulian si Pastor dito sa Davao. Amot kayong kisa sa ilan, pero nakadungog ko na, tinuod ang ilang gisulti. Kay, mauro gud biya ang ako ang ulian dito sa Davao, akong Papa. Niya karon wala na siya ba? Di po ko matulog dito, mahadlok man ko. Pero mo ato sa balay, hastang mingawa na sa balay. O nagsabot mi ni Sharon nga, kuan, kung mato mo og Davao, dito, tulugin ninyo ang balay para dili mamatay ang espiritu sa balay. And kami po sa akong asawa, if ever mo ato mig Davao, ana, akong asawa gusto siya matulog dito, pero ako dili, kay kuan man, ang memories ba, nagpabilin manggod. I know exactly kung asa gahigda, galingkod si Papa. Pag musulod ko sa pultahan, ingunan na, naagyuday na si Papa diri sa sofa. Naagyo na siya da kanunay maghigda or maglingkod. Unya, kada panahon musulod ko, musulod ko sa balay, kita gyud ako ang iyahang smiling face gyud. Mga malipay siya nga makita ko nga niadto ko dito. So, there's a lot of memories in that house, mga igala. Pero gikuha man siya sa Ginoo. Gikuha sa Ginoo ako ang manghod. Gikuha sa Ginoo ako ang mama. Karon kami na lang ni Sharon. Kung ikaw, kung kana mahitabo sa imo may gala, kay you know what? Mahitabo gyud pud na sa inyo ha. Unsa ang nahitabo sa amo mga matay man gyud tang tanan, di ba? Oo. Pero na lang gyud mauna. Pero kung mahitabo na ni sa inyo ha, musalig ba gihapon ka sa Ginoo. Amen. So karon mga igsoon, mao ni atong pangayon sa Ginoo. Sama ni Job, kita gitawag sa usa ka lig-on nga pagtuo, lig-on nga pagtuo. Si Job, last verse there, Job 13 verse 15. Kanang pagtuo ba no nga makasulti nga bisan pa patyon ko niya, musalig gihapon ko sa iya. Tanawa mga igsoon ang giingon ni Job, though he slay me, bisan pa patyon ko niya, patyon ko sa Ginoo, yet will I trust in him. But I will maintain mine own ways before him. Amen? Bisan pa kwaon sa Ginoo akong kinabuhi, musalig yapon ko sa iya. Amen? Dili lang tungod kay naay panalangin, pero mga igala, kung dili tungod kay Diyos siya.
mo na musalig yapon ta sa iya. Amen? Iduko ang atong mga ulo, ipiyo nato atong mga mata, ug muadto ta sa pag-ampo. Kay balo ko nga naamoy itugyan sa Ginoo karong hapon. Kay balo ko ana nga naamoy itugyan, wala lang ko kay balo kung unsa gyud na nga butang, pero kay balo ko nga ang uban nato dinhi naagi giatubang nga pagsulay siguro. Imuha ni igsoon nga mensahe. Imuha ni gikan ni sa atong Ginoo, gihatag niya para nimo. Busa karong hapon, ayaw pagduwa-duwa, ayaw paglangan sa pagduol sa Ginoo. Duol sa iya karon, sangpit sa iya ngalan, itugyan sa iya ang imo mga kasakit ug salig sa iya. Our Heavenly Father, salamat sa mensahe. Please Lord, move the invitation. Dungga ang imong mga anak, kay ang uban nila karon Lord na ay ginaatubang siguro nga mga kasakit diya sa ilang kinabuhi. Amahan, nasayod kami Lord nga imuhang ginatagad ang among mga kasakit. Lord, tabangi mi hupaya ang among pagbati, tagaay kalinaw ang among kinabuhi, ang una-huna namo kasing-kasing. Lord God in heaven, help your people, give them your grace, because we understand and we know that your grace is sufficient for us. Bless us, O God. I pray this in Jesus' name. Pwede ta ninyo magtindog o karong hapon mga higala. Basin ang uban nato dinhi, natay giatubang nga pagsulay. Sama ni Job nga naapod siya giatubang nga pagsulay. Dili siguro sama kang Job ang imong pagsulay o ang imong kasakit, pero naa kay giatubang nga pagsulay karon. Igsoon, ginatagad na sa Ginoo. Basin na kay ginakabalak-an karon diya sa imong kinabuhi. Basin ang butang nga imong ginakahadlukan banon, nabati nimo nga murag duol na siya sa imo. Ayaw kahadlok. Paglakaw sa pagtuo. Salig sa Ginoo. Salig sa iya kay makagagahom siya ug nagpalabaw siya sa tanan. Itugyan ang imong mga concern, kabalaka, ang imong mga pagsulay sa kamot sa Dios. If you want to come to the altar o kung gusto ka makigistorya sa imong langit ng Amahan, mahitungod sa mga bagyo diha sa imong kinabuhi, ayaw paglangan mga higala sa pagduol sa Ginoo kay andam siya maminaw sa imong mga pag-ampo.